Unya na ay mga nagkatutok nga baril. Unya ang ato ang pastor gi kuana gi gipatong na ang ulo dire kay kanang putlo na. Oh, unya ingnon mo nga kung dili ninyo i-denounce, kung dili ninyo isalikway si Jesus Christ, putla na mong ulo ang pastor. Asa may inyong palabihon karon? Maputol ang ulo ni pastor. I-deny ninyo si Christ. Putla ang ulo pastor. Luoy ni pastor. So, apila lang eh. Dito sa uban ng mga lugar, may experience na na. Amo na ang gitawag og malisod. So, kanang before the coming of Jesus Christ, mao na gitawag og pre-tribulation. No? Tato pa, kanang sa wala pa ang tribulation, adunay gitawag og rapture. No? Unsa man ganing rapture? Ato ang natunan previously. Pagkaya, pag-submit, no? Kanang i-snatch, gisakgaw, gikuha lang kalit, in a twinkling of an eye, gikuha, so manang pagpang-submit. So, the second coming of Jesus Christ, and prior to that second coming of Jesus Christ, prior to the tribulation, sa wala pang tribulation, kuha una ang mga Kristohanon. So, muna ito ang paglaom, no? Unta, ingon na, nga sa dili pa. Pero, naano man dito sa abang lugar? Tribulation naman to. Jesus Christ. Di ba? So, ang another view, sa premillennial, no? Ito ang makita din na kanang church age, klaro na? Yes. So, doon ay duha ka-advent si Jesus Christ. Second coming of Jesus Christ on the air, dito lang sa panganod, o second coming of Jesus Christ in the on the earth. No? Kanang muanhin na siya, mukanaog siya. So, ang atong gisgutan karon sa premillennial, sa dili pa siya mo kanaog dito sa kahanginan, kanang ito o rapture, mahitabo na siya sa wala pa ang tribulation. So, gikan sa paglansang ni Ginoong Heso Kristo, mao na'y gitawag og church age, ang panahon sa iglesia. Mao na'y panahon sa grasya. Ang ato ang kaluwasan, by faith, no? Pinaagi sa grasya, naluwas ka mo, tungod sa inyong pagtuo kang Ginoong Heso Kristo. Pero ang grasya, doon na siya ay katapusan. Disgrasya na ang sunod, anak. No? So, pagkahuman sa church age, bago ang tribulation, no? Iyahang kuhaon ang mga magtutuo. So, maanay kita o pre-tribulation. Okay. Maanay siya ang pre-tribulation. Makita na to din ha, ang church age, kanang from cross, mauna din ha ang point, then rapture. O niya, kanang in between sa kanang tribulation o sa second coming of Jesus Christ, din hinana siya sa yuta, that is 7 years. No? Mauna gitawag o 7-year tribulation. So bago that, before that 7-year tribulation, kuhaon ang mga magtotoo. Sa view na, mga panglantaw, analysis sa mga pre-tribulationist, no? O niya, doon ay 7-year nga tribulation din he. Doon na po dito sa langit na nay gitawag og 7 years nga kanang banquet, no? Rejoicing. Na diha ang gitawag og bema judgment. Ang judgment para sa mga magtotoo.
nga tagaan ka sa imuhang purong-purong, sa imuhang reward. So mao na ang rewarding dito na dito sa langit, no? So ang pangutana, ang tanan ba nga mga Kristohanon madala ana nga rapture? Ha? Dili tanan. Pastor. Kung Christian pastor nga ang tanang Kristohanon madala, para sa ko ang madala. Kaysa ng alam ng Kristohanon. If anyone be in Christ, ah, dito na no? Yung ni Jesus, no one can snatch them out of my hand. Therefore, pag totoo ang imong conversion, ayaw yung na nga, gadudua, hindi ko madala. Hindi na, hindi para sa ko na. Oh, hindi ko magduda sa inyo, may totoo akong conversion. Kaya nagpasali ko si Jesus, no one can snatch them out of my hand. Okay, salamat kay Pastor. Wala pa tayong hisgot o impierno, ha? John 10:28. Mauna na sa 7, ha? Wala pa tayong hisgot. Wala tayong hisgotan o kaluwasan. Ang ato ang encounter, madala ba sa rapture o hindi? So wala tayong hisgot o kaluwasan. Pastor, ma, pwede ko ka... Sige, Pastor. Sa 28, Lord, John 10:28. Sila niya sa John 10:28. Naghatag ako kanila sa gabuhay ngayon. So, hindi na ngayon sila mga matay o walay makaagaw kanila ni Kansang. Sa 27, masahan ba? Sa 27, ang akong mga karniro mamati sa akong tingog. Nakaila ako kanila o sila magsunod ka na ako. At anong sunod ka na ako? Amen. Itong tunood. So, kasi basta, maroon nga lang mo, pero may kagasunod sa Diyos. Basta to be safe, wala ka maghisgot o kaluwasan nila. Ang ato ang hisgotan, madala ba o hindi sa rapture? Oh, to be safe, sili mo, to be safe, magsunod din, para safety. Karoon, kasi ano lang ang title, ano karoon, madala ba, kasi ano na ano, di ba? At anong ito lang, kasi ano, di ba? Sa akong pamangkot eh. So, gitawag og rapture, no? Gikuha ang katong mga tuod-tuod gid. Mga Kristohanon. Unya, dunay tribulation, kanang tribulation samtang ginalipay ang mga tinuod gid nga Kristohanon. Ang mga dili tinuod nga Kristohanon. mga bagdungan. Pero gidayon nga tinuod kay mga sunod lang. Ang mga gapabadlong iya. Nabili na sila mo nang gitawag dira sa kanang tribulation period. Ang mga no? Ona ang pag-reign ni Antichrist. Onya dili ka makabakal, hindi ka makabaligya kun wala kay numero sa 666. So kinahanglan nga magpamarka ka gid. Pero ang katong nakadawat na sa Ginoo hindi na gito magpamarka. Amen. Amen. Mao na nga ang ilang kaluwasan by mana lahutay. So hindi na gito sila magpamarka. Wala sila nadala sa rapture, pero hindi na gid sila magpamarka. Mabaton na lang sila iya ka putlan sila o liog. Basta di lang gid sila mamarkahan. So after sa 7 years maalala na yun nga mukanaog na si Jesus Christ kauban sa katong mga pinili nga kuan dito kauban katong bangkete dito mo ito'y kasal wedding of the lamb, no? Marriage supper supper of the lamb ang ikasal ang church o si Jesus Christ ang pamanhonon si Jesus Christ. Ang pangasawon nun mao ang church. So that's how important ang church. Usahay mo ingon magod ka nga di mo na kinahanglan ang simbahan sa kaluwasan. No? Hinumduman na to nga ang simbahan mao'y pakaslan ni Jesus Christ. Ang simbahan mao'y gisaaran ni Jesus Christ nga iyang kuhaon. No? Dunay wedding dito, dunay marriage, dunay bangkete dito. Pagkahuman sa 7 years, mukanaog si Ginoong Heso Kristo uban sa iyahang mga pinili, sa iyahang pinakaslan. Kaya ingon man si Jesus Christ, kung asa gani ako, ato ausap ko mo. Sige, Pastor. Pastor, kay O by grace, you've been saved. Nasaib ka sa gasa sa Ginoo. Sa time nga na-rapture ng Ginoo ng mga Kristohanon, Pastor. Eh ang mga nabilin, Pastor, at mga di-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 di
Sa itong nga time ba, Pastor, ang grasya sa Ginoo magpabili pa ba dito sa tribulation? Kapagbalik sa Ginoo ni Jesus Christ, pagbalik niya, maluwas pa ba itong mga hindi para sa itong mga ginoo? Ang gipili sa Ginoo is mga Diyo man. So, magpabilin ba ang grasya? Mo ni giingon din hinga pag human sa rapture, is grasya na. Ikaw nga naman itong mga nangaluwas pinaagi sa grasya. Minsan lang maluwas dito pag pagbalik. Pagbalik ko mo si Jesus Christ, para kung nabili ito kung pagpuputag ulo, kung gusto isang masunod sa Ginoo. So, ang ilahang kaluwasan, pinaagi na sa pagtuman. Pinaagi na sa paglahutay. Ang hutay hangtod sa katapusan, maluwas. Wala nga siya, Japo, ikuan, bandri sa between sa Jew and Gentile. Wala distinction. Wala distinction between Jew and the Greek, Gentile and the Jew. Wala distinction. Okay? Ka bribe git sa inyo ba? Kanang kulong wala nga tinuod nga Kristiyano na dito gusto ko i-refine kita dyan. Kaya kung magsilingan na nga tinuod nga Kristiyano, bisan pa itong manggaranon nga pamatanon nga nagsiling siya sa kay Jesus, gikan gamay pa ko, ang napulo kasubo, ako na natuman. Pero ano lang yung siling ni Jesus, gani? Baligyan ang imong mga pagkabutang, yatap sa mga pobre. Ako lang itong magbutang na subuhan niya. Buhating nga naman, ako lang gusto ko lang i-refine. Basta miso, ano minuod yun? Puno lang yung pula yun. Kay, sino magtaas sa itong kamot? Pero yung garoon nga, wala ko siya sana. Wala. Taas ang kamot. I-refine nato na siya magpulong kay parang kayo nang mag-atag tag-term nga Kristuhanon ka o niya, di ko ka tinuot. Hindi ba Kristuhanon ko, Pastor, matawag na Pastor, no? Hindi. Ang Kristuhanon, kung baga sa plan, kung baga ako na kung theological term, may tatlo, guy, may carnal Christian, may natural. Ato lang, anay na nga, ilain na po na, isgutan na to, kaluwasan. Okay, kung pag-isgut mong guta na, kaluwasan, lahi na nga topic sa second coming. Sige na, Kristuhanon ko siya, Pastor, di, oo. Sige na lang, nagtaas-taas yun nga, panahon na po. Kung mag-focus na to, mag-focus na din na sa kaluwasan karon, ma-deviate ta sa ato ang topic. Pastor, oh, si ma'am. Dili sa mag-suggest, dili sa ta mag-question kay Pastor. Pamanong sa nato yung lecture kay mas nami ba to? Na nag-insert sa iya, the more ta hindi makahuman. Okay. Manay. Ang baka mas masagot. Mainita yung mamangkot. Hindi, ako lang i-guide kung pwede mamangkot, pero ako lang i-guide kung di ka naman parehaan ang video nag-deviate na gin siya. Ibalik lang na ito. Salamat kayo sa concern. Actually, naintindihan naman ginamon. Pasti kinanglan pagid niya ano pa at least damo gid kami nga ma anong internalize alin sa imo nga may mga kakulangan po ganit kami nga dapat kung dalit namo ano. So amo lang pinaka-importante, hindi ang mga discussion. So amen. Kung may time kita discussion, karon na po to reserve lang. Okay. So, ang kaluwasan, panahon na lang. Okay. Soteriology na. Eskatologo na. Kani eskatology ta karon, eskatology. Kato soteriology to siya. So, kung mag-hisgot ta og kaluwasan, basta ako giklaro, wala ta mag-hisgot karon o kaluwasan. Okay. So, pagbalik ni Ginoong Hesus Kristo, sa view lang niya, view, ako nang gingon, dili ni doktrina. Ang doktrina, si Ginoong Hesus Kristo mabalik. Maunay doktrina. Pero kaning mga view, kana bang naapabay millennium o wala na, mga view na siya. Post-millennial ba? Pre-millennial? Mga view na siya. Basta ang ato ang doktrina nga gituohan, makasabot man tao sa indi. Masa si Kristo mabalik kung siya ng mga view. Okay. So kaning sa gitunan na to ang view, kanang millennium, ang mili from the word 1,000 anum years, sa ato pa 1,000 years, na pagkanaog ni Ginoong Hesus Kristo, adunay literal na paghari ni Ginoong Hesus Kristo dinhi sa yuta. Nga human dito sa 7 years nga rejoicing, doon po ang opposite ana din sa yuta, doon ay 7 years nga tribulation. No? And that 7 years tribulation, sumala sa mga pre-tribulationist, dili na makaagi ang mga Kristohanon tungod kay giraptured na sila. O niya, ginalipay na sila dito. O niya, kinisya, silot ni sa mga tao nga nagsalikway sa Ginoo ang tribulation, dili para sa mga Kristohanon.
pareha sa nahitabo sa kay Noah. Bago ni abot ang lunok, gikuha sa Ginoo ang pamilya ni Noah, gisa kay usa sa arka. So mao na ilahang mga view dinha. So pagkahuman sa rejoicing, mukanaog si Ginoo nga Hesukristo uban sa mga balaan. So kita sa mga pinili ug magahari ta kauban ni Ginoong Hesukristo sulod sa usa ka libo ka tuig. Kanang panahon na kay kaning 1000 years nagapos man si Satanas ana, so dili gyud nimo makita nga dunay kagubot kay si Satanas gigapos. Gihulog siya dito sa bottomless pit, no? Gihulog siya dito, gikadinahan siya. Unya human sa 1000 years, no? Buhian siya, unya maabot na dayon ang last judgment and eternity. Okay? So adto ta dito sa sunod nga view. Mid tribulation. Kato ganina unsa to? Pre tribulation. Dili gyud makaagi sa tribulation ang mga Kristohanon. Kini ang second coming na tunga-tunga sa tribulation, meaning ang 7 years gibahin sa duha. So 3.5 years. Makaagi pa o tribulation ang mga Kristohanon. Na classify ang tribulation sa duha. Kanang gitawag og tribulation og ang great tribulation. Sa great tribulation dili na makaagi ang mga Kristohanon. Para ani nga view sa mid tribulationist. Sa tribulation lang tanan ta makaagi mga kalisdanan. The Bible says in the world you shall have tribulation. Sa kalibutan do na moy pagalutoson gyud kamo. So we will all experience tribulation. But sa great tribulation ani nga view dili na makaagi ang mga Kristohanon. No? Kay tunga-tunga man si Ginoong Hesukristo magkuha sa iyahang mga pinili, no? Na ay rapture of the church. O niya, dito 3.5 years, doon ay rejoicing, bangkete dito, bema judgment. O niya, after sa 3.5 years, mukanaog si Ginoong Hesukristo kauban sa mga pinili, then magsugod na pod ang millennium. O niya, last judgment, ang katong dito sa ang Biblia nagasulti nga ang ngalan dili makaplagan sa basahon sa kinabuhi itambog dito sa linaw nga kalayo, no? So mao na siya ang final judgment, mao na siya ang iyang destiny niya, eternity, no? Maabot na dayon ang bag-ong langit ug ang bag-ong yuta. So kung asa ta mo puyo dito batas bag-ong langit o bag-ong yuta ang Ginoo ra gyud na hibaluan na. Okay? So, next is post-tribulation. Sa ato pa, naagian yun na to ang tribulation o ang great tribulation. Tanan-tanan, naagian na to, 7 years. O, ingon sila, paano man na to paglahutay? Ang Biblia nagasulti nga i-strengthen ta sa Ginoo, empower ta sa Ginoo, ang Ginoo mo muuban sa ato, like Daniel, no? Nga gikuyugan sila sa Ginoo dito sa Lions. Si Daniel katong dito sa Lions din. O niya ang katong si Sadrak, Misak o Abednego sa fire, gikuyugan yun sila sa Ginoo. The same is true sa mga Kristohanon. Ayaw kahadlok tungod kay ang Ginoo nagaingon, ubanan taka, I will be with you. O niya human sa tribulation adunay rapture. O niya dito dunay rejoicing, dunay bangkete, o niya mubalik si Ginoong Hesukristo for kanang gitawag o millennium, then last judgment, and then eternity. Okay, so ang post millennium diri nato makita, ang first, no, mao na nga si Jesus Christ mao na gitawag o diri na ta sa post-millennium, ha? Millennialism, post-millennial. Pagkahuman sa 1,000 katuig. No? So, ang sa post-millennium, kanang makita na to din ha, cross, mauna din ha ang kanang gitawag o church age. O niya,
katong 70 AD, panahon sa mga disciple, katong ipangkot lang sila og liog, no, mauto ang mga mauto ang tribulation nga ilahang naagian. O niya, diha nagsugod ang millennium, kanang gitawag og millennium, no? Jesus returns after the millennium and ushers in eternity. So, pagkahuman ana nga millennium, dalo na ta sa Ginoo ngadto sa eternity. So kanang post millennium naga tudlo na nga human usa sa 1,000 ka tuig si Ginoong Hesukristo mobalik. So gibana-banaan nga karon na ata sa kanang gitawag og millennium. Oh, sa mga post-millennialist. Karoon na panahon. Oh, karoon na panahon. Oh. O di, pagkahuman ana nga millennium, millennial period, mubalik si Ginoong Hesukristo, kuhaon ta niya, o niya, wala na eh, kanang gitawag o literal nga, kuan, karoon, mauni karoon ang, kuan, paghari ni Ginoong Hesukristo. Okay? The amillennial view, no? Daw medyo similar sila kanang wala na nagtuo og millennium kanang panalit atheist wala nagtuo nga adunay Dios, so wala na sila nagtuo nga adunay pay millennium. Advantage si realism recognizing the conflict between good and evil in this age. The resurrection of Jesus started the symbolic period of time called the millennium, a long age of conflict between the people of God and the enemies of God. So wala na sila nagtuo o gano'n na pa'y millennium. O niya, ang conflict sa tanang mga spiritual na realms o ang mga alagad sa Ginoo nagapadayon ang going. As you continue sa pagpangalagad sa Ginoo, makita yun din mo nga doon ay mga oppositions. No? You will not be convenient, no, sa pag-alagad sa Ginoo. Kana bang giingon sa uban kana sa mga gitawag o prosperity gospel preachers nga kung nadawat nimo si Ginoong Hesukristo, kung mangalagad ka sa Ginoo, you will be a billionaire, makadawat ka, makaangkon ka og mga maayo kayo nga kinabuhi, kung wala ka nakaangkon ani nga mga material nga mga butang, dili ka blessed. You are not blessed para sa ilaha. So mo na nga ang uban maningkamot yun nga mo uswag. Oh, tungod kay ilahang gituhan nga pag naa ka na kang Ginoong Hesukristo, nangalagad ka kang Ginoong Hesukristo, ang imahang kinabuhi mo uswag yun. Oh, mo na ang ilahang nga view. Pero ang reality, tada bang ang realidad o ang gitudlo sa Bible, nagatudlo sa klaro kaayo nga dili sa kalibutan dili gid nato maangkon ang convenient nga kinabuhi. Tungod kay dunay o dunay kalaban eh, no? Si Satan kanunay siya nga nagaupo sa mga plano o programa sa Ginoo. Ang plano sa Ginoo is to make you prosper. Mao na gyud John 10:10. Ingon ang Ginoo, ang kawatan ni ani sa pagpangawat, pagpatay ug paglaglag apan ni anhi ako aron makabaton kamo og kinabuhi nga walay katapusan. Ang tuyo sa Ginoo magmalipayon ta, ang tuyo sa Ginoo nga mahimutang mauswagon. Pero tungod kay ni apat ta dinhi, si Satan kanunay manghita og pamaagi para irab kawaton ng mga blessing nga para sa atoa. No? So, mangita lang yun siya og mga pamaagi. Siguro, maayo ang ato ang lawas karon. Tanang madasigun ta sa pagpangalagad sa Ginoo, and later on, dili na ta makita sa fellowship. Mangumusta ta, kumusta na si sister, kumusta na si Brad, to aday sa hospital. Tungod kay gikawat ni Satanas ang maayo niyang panglawas, ang iyahang kalipay, ang iyahang kalinaw. Tungod kay dili siya gusto nga kita makapangalagad sa Ginoo og maayo. Mauna nga, kinahanglan po nga mag-amping ta ang amillennialist, wala na gatuo o millennium, wala na 1,000 years. O diya, makita na nimo wakabot sa panahon si Ginoong Hesukristo mabalik, then the new heaven and the new earth. Okay, na
kilom lagi mga pita. Plano ko sa ibang tanga. Langit dia kahon. Nag-review raman ta katong una. Review pa lang, amo na question. Sa second coming of Christ. Jesus revealed the events immediately preceding and surrounding his second coming as he talked with the disciples in the Olive Discourse. It will be a time unlike the world has known. Kining mga panahon na wala pagyusukan masukan. Makagiyan kining second coming, no? The coming of Jesus Christ. Wala pagyud maagian kun do na may mga kalisod in the past. Kun do na may mga gitawag og tribulation, kun do na may mga inconvenient sa ato ang experiences. Kining panahon na wala pagyud na hibaloi o naagi sa kalibutan. Sukad masukad. That is in Mark chapter 13:21-27. As we continue to examine the conversation Jesus had with the disciples, si Ginoong Hesukristo at this point in time nakikistorya siya sa iyang mga disciples. Tungod kay curious po, pareha sa inyoha, pareha sa ako, ana ako ko'y gitaw curiosity, namutana po ang mga disciples, kanusaan ni mahitabo. No? Mao na ang ilang pamutana, mao na ang topic na gusto ni Ginoong Hesukristo i-discuss. So katong dito siya sa bungtod sa Olibo, iyahan niya i-discuss. Jesus has already revealed the horrors of the great tribulation and the extreme difficulty it will present to those who dwell upon the earth during that time. No? So, gipadayag na ni Ginoong Hesukristo kanang horrors. No, nakakita na ba mo mga horror movies? No? Kahadlukan yun kaayo. No? Kung mahadlukan mo tanaw sa amin, kanang sayo sa buntag, labaw pa anak. ang horror. So, pakita niya, the great tribulation and extreme difficulty. Extreme. No? Wala pa na ito naagian pareha sa mga Ukrainian. Katong mga naagian nila dito. No, katong mga naagian sa mga taga Davao del Sur. Katong giuyog pag-ayo ang ilahang yuta dito nga nangabungkag ang ilahang mga gambalay. Isa na nga ito ang Mount Carmel na bungkag. No, na-experience na ko, nag-drive ko og sakyanan din ha. Pasubidag yun ko ang Iglesia ni Cristo gani padulong sa Mount Carmel. Bigla lang ang nininog. Ang ako ang sakyanan dito na sa Dublin. Oh, gibalhin yun. Oh, nagtuo ko nga, naplat ang ligid ba? Gibalhin man. Kung na ako'y inkwentro ato, banggaan na yun. No? So, kita na ko nga, ang katong naglakaw na, kung ang yun siya, napaluhod yun siya tungkol sa kakusog sa linog. O niya, pag padapli na mo, nakita na mo itong dito nga side na ibungto dito nga nag-landslide. Pag-abot na mo dito sa unahan, nagpahulay min, ay kananan dito, nangatumba na ang ilahang mga stante, ang ilahang mga pagkaon ng display, nangatumba na. So, paano lang ito? 7.6 magnitude. 7.6. So, what if, no? Kung sobra pa anak, ang kanang tsunami, no? Nga, dagko pa sa bukid ang kanang tubig, ang balut nga mutabo dito sa mga dagko kay ng mga building. No? Grabe ang manay gitawag ba nga wala pa gyud ma-experiencean sa kalibutan, sukad masukad. Jesus has already revealed the horrors of the great tribulation and the extreme difficulty it will present to those who dwell upon the earth during the time immediately following the tribulation. Jesus will return in power and glory. Kuman sa dagko ng mga makahaladlok ng mga panghitabo, Jesus Christ will come in power and glory. Amen.
sumuabot siya. Kana pang panahon nga nagtago ka, panahon nga nagmukmok ka na, panahon nga nanglupaypay ka na, then Jesus Christ will come. God is going to reveal himself with power, with glory. Well, Jesus does provide specific details regarding his second coming. First, this event remains shrouded in mystery. Mientras di pahayag ni Ginoong Jesucristo, napalibutan gihapon ni siya sa mga misteryo. Kanang mga butang na wala pa mapadayag o mga butang na nagkinahanglan gihapon na tukion na to. John records much for our benefit in the revelation. Kung imuhang tanahon for further study about the second coming, basaha ang Joel o ang Revelation. Partner na siya. Basaha ang Joel o ang Revelation. So si John, iyahagyod nga gisulti, iyahang nga gidescribe din ha, no? Ang mga panghitabo. Taken out of this world prior to the beginning of Great Revelation, some hold to a mid-tribulation doctrine teaching the rapture will happen midway through the tribulation. So ato na nang isbutan ka kanina. It's of this belief the Lord will return for the church in the clouds as Paul described in 1 Thessalonians chapter 4, 13 to 18. Palihog na basaha sa Cebuano. 1 Thessalonians chapter 4, 13 to 18. Ang isuon, bot kami na masayod kamus na maturan, may tungod niya itong nangamatay na aron dili kamo mag-uul sama sa mga tao nga way paglaong. Kita nagtuo nga si Jesus na matay o nabanhaw. Busa tungod kang Jesus, banhawon o gadon sa Diyos uban kaniya katong nangamatay nga nagtuo kang Jesus. Ang pagtulunan sa Ginoo, nagitudlo na mo kaninyo, mao kini. Kita nga buhi pa, inigbalik sa Ginoo, dili mag-una ni atong namatay na. Unya, mabati ang singgit sa pagmando o ang tingog sa arkanghel, ingon man ang lanog sa trumpeta sa Diyos o mukunsad ang Ginoo gikan sa langit. Maoy unang mabanaw katong namatay nga nagtuo kang Jesus Kristo. Unya, kita nga buhi pa niya itong adlawa, bayawon uban kanila dito sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo o kita unya uban na kanunay sa Ginoo busa pagdasigay kamo tungod in. Okay, so kung atong madunggan karon maingon nga naa na si Ginoong Hesukristo, dili gyud na siya tinuod kay bago si Ginoong Hesukristo ang padayag na ay trompeta. O, matingog ang trompeta. Wala hulat-hulat sa tagtingog sa trompeta. Ayos sa mukingon nga naana. Wapaganit na nakadungog sa tingog sa trompeta nga. Kinsa ang naghuyop sa trompeta? Ang Archangel. Archangel. So, Jesus spoke to his second coming in the passage, not the rapture of the church. No? Lahi ang rapture. Kani second coming. Dili sa kalibutan mo. Ano itong humana ang rapture? Oh, kani ang iyan ang pag-anhi diri nga sa yuta nga pag-anhi ni Ginoong Hesukristo diri sa yuta hinumdumi nga pag-anhi niya humana na ang rapture ana. So, pag-anhi niya dinhi kauban na ta ana patunggon ang trompeta. Pero doon na po'y conflict din ha kay unahon man pag kuan ang mga banhawon, ang mga binatay. So, kung imuhang tanawon, ang gisgutan dili dili ang literal nga pag-anhi niya dili sa earth, ang iyang ang gisgutan dili ang iya gyud nga pag sugat sa iyang rapture. Oh, katong rapture gyud. Oh. Ang iyang gisgutan nga kanang buhion katong mga ang katong mga namamatay nga diha kang Ginoong Hesukristo sila banhawon pag una, o diha kita nga mga buhi. Musunod. Oh, unya sa pag-anhi niya din sa yuta, mao na to nga kuyog na si Ginoong Hesukristo, kuyog na ta sa iyang nga pag-anhi. Sa ato, so, pastor. Sa ato, pastor, lagi mo na, pastor, lagi. Oo. Ang event sa rapture, kagang event sa second coming, lahi. Lahi. Oo. Oh. Lahi ang rapture, lahi ang second coming. Ang katong rapture, secret. Dito man sa
in a twinkling of an eye. Ha? Dili og nanay rapture kung makita na ninyo nga ang eroplano naglupad nga wala nay piloto. Ang barko nagdagan nga wala nay kapitan. Ang mga sakyanan nagdagan nga wala nay driver. Unya ang mga kanang lugnganan nabuksan na tungod kay nangapanhaw na, so mao na nanay rapture. No? Pero ang second coming ni Jesus Christ, mao nang dunay gyoy kuan, asa tong ako ang so tama no nga ang pag anhi ni Ginoong Hesus Kristo lahi sa rapture. Sa rapture, pasapati itong nang namatay na ito, Jesus Christ, rapture, sila ang unahon. Sila ang unahon. Panahon sila pag-uha. Sa sikan, pag-uha, atong mga namatay, panahon. Sa sikan kaming, duma naman ang pagkabanhaw ato. Duma. Duma naman ang pagkabanhaw. Pag-uulat na lang itong namatay, panahon sa tribulation, sa katonan Great White Throne Judgment. So 1,000 years pa sa katong mga dunay nagatuo nilinyo. Sir, kwan, di ana tay sa Thessalonians. May mga questions diha karon nga ang uban na look kay ang kwan lagi ang espiritu daw sa nga matay karon na pa sa lugnganan. Kanang hadlok sila pa sa bakay kay okay, sa intermediate state part maghihapon na siya sa kanang eschatology. Kana siya ang para to intermediate state pagkahuman og mamatay ang tao asa padulong ang iyang kalag. Sa Old Testament dunay gitawag og sa mga dili magtotoo dunay Hades or Gehenna. No? Kanang siyol, mga ang mga Hebrew nga mga terms nga gigamit. Ang kana siya gigamit lang na siya kay mao na ang dali masabtan sa mga tao ni atong unang panahon. Kanang Gehenna sa Greek, Gehenna dito sa Jerusalem nakapader man gud na ang ilahang city. Kunya gawas diha sa pader na ay ilahang basurahan nga day and night na ga dabdab na siya, gaaso niya, ga dilab ang kalayo. So ang tanan ng mga basura sa syudad, dito na ginahulog. So mana siya ang Gehenna. Oh. So, gigamit ng pulong ang Gehenna para masabtan na to unsa ang padulungan sa tao kuman siya mamatay nga wala kay Kristo sa iyang kinabuhi. Dalon siya dito sa basurahan. Oh, sa ilahan na para masabtan na to nga mauna ang ingon ana ang hulagway sa adtuan sa tao. No, ingon ana ang hulagway. Unya sa Old Testament naa dito ang paradise, dito gibutang tong naa dito si Abraham ang father of faith o ang namamatay nga dunay pagtuo dalon dito sa baka ni Abraham. So kanang diha sa Luke, dili na siya parable, no? Ayaw mo pag-ingon nga parable na, that's not parable, that's a real story. O na tungod kay dunay pangalan nga nahibaloan ni Ginoong Hesus Kristo long time ago, nahitabo na siguro panahon pa nila ni Job no nay nahitabo nga dunay dato nga kuan nagkinabuhi nga nagpatuyang do na poy pobre niya namatay. O niya ang katong si Lazaro gidala siya dito sa sabaka ni Abraham. Kanang si Lazaro, Pastor, lahi. Different na kay Lazaro from Jesus. Lahi. So, kato ng Lazaro. Pareha ko ni Juan, kanang pulong na Juan Villa Cruz, common name karon, no? Pag wala kay pangalan kag Juan. So, ingana po na ang sa una, katong Lazaro, dugay na ito nga nahitabo, nga namatay ito siya o niya, gidala sa sabak ni Abraham. Kung tanaw ni mo ang Efeso, si Ginoong Hesus Kristo, sa diha nga gilubong siya, ingon siya na Efeso 4, siya nga ni Kayab nga ito sa langit, unsa man ang buot ipasabot sa ni Kayab, meaning, ninaog pa siya dito sa kailadman sa yuta.
Og sa iyang pagkayab, nagdala siya og daghang mga bihag. Kinsa man ning mga bihag? Mao na ni ang katong mga tao nga nangamatay nga wala pa ang grasya. Si Ginoong Hesukristo nagwali siya dito sa lugar sa mga minatay. So gihatagan pa sila og kahigayunan nga mutuo, no? So dili gitagaan pa sila og kahigayunan nga kana bang hustisya gid ang Ginoo. Kay wala pa may grasya atong panahon na wala pa si Kristo namatay. So gikanaog sila ni Ginoong Hesukristo og giwalihan ni atong tulo ka dili tulo ka adlaw. Dito siya sa ilalong, oh, tulo ka adlaw, tulo ka gabi. Nagwali si Ginoong Hesukristo, wala siya natulog. Nagwali siya dito. Dito sa lugar sa mga minatay unya sa iyang pagkayab. Ang Biblia nagsulti, nagdala siya og mga bihag. Oh, pati na tong nangamatay na nagtuo kang Ginoong Hesukristo or nagtuo parehas kay Abraham. Gidala na ron, kung imang tanaon ang pinadayag, kung wala ko ng kamali, dos, no? Naadito sa halaran ang mga kalag na nangamatay diha kang Ginoong Hesukristo. Sa 20? Oh, 20? Dos 20? Tama ba? 20, chapter 20 siya. Oh, chapter 20, oh. Naa dito. Ang mga kalag, naa dito sa, kwan? Sa atubangan, sa halaran. No, naa dito. O wala dito sa lubnganan, pastor. Ang taa dito sa lubnganan, kuanto katang mga, lawas na to. Ang gitawag o resurrection, katong lawas na to, nga madunoton, katong nadunot, na agnas dito, alis nato sa Ginoo lawas na dili madunoton. Mao toy bangunon. Wala pa toy kalag. Ang kalag niya to apa dito sa halaran. Ang gitawag og resurrection, magtagbo na sila ang kalag og ang lawas. Katong lawas ga gialisdan o gialisdan na og dili madunoton, magtagbo sila dito sa panganod. Mao nang kanta gani nato sa mang Isaak ni tagbo kay Rebecca. So ingon ana pod ang panagtagbo sa lawas o ang kalag nato sa panahon sa resurrection. Pagtagbo nila, muadto na dayon sila atubang sa Ginoo. So that's the picture of resurrection. Then after that resurrection event, musunod na dayon ang kanang gitawag o rapture. Katong mga buhi, in a twinkling of an eye, alis danta. No, dili naman ta moagi o kamatayon. Alis dan na lang ta sa lawas na dili madunoton. So, dinhi sa pagpadayo nato mga timailhan sa pagbalik sa Ginoo or sa rapture, an abundance of deception in verse 21 to 23. This culture of deception will not be reserved for the period following the tribulation. It will also be present during the tribulation. No? Consider this. Una, ang warning, verse 21. And then, if any man shall say to you, lo, here is Christ, or lo, he is there. Believe him not. Diba? Patuon na mo dito sa tamayong, kay to adaw dito sa Kristo. Ayaw siyang tuuhin. During the tribulation, there will be many who claim to be Christ, and those who believe they have found the Messiah. Doon na naidaghan mga nagpailaron nga mga apostles, nagpailang nga mga propeta. Moingon sila nga ilahag yung gikahibalag si Ginoong Hesukristo. Na-meet na ko ang isa ka Southern Baptist pastor nga naglibot-libot karon sa ato ang mga churches, sa ato ang convention. Niingon siya nga nakabisita na siya dito sa impyerno. Ambot og nakadungog na mo anak. Ayaw na ninyo tuuhi. Kay mauna ang katumanan sa gisulti dinhi sa Biblia. Mga mini nga mga propeta, mga mini nga mga magtutudlo. Ingon sila nakabisita na sila dito sa langit. Nakita na nila si Ginoong Hesukristo. Si Ginoong Hesukristo nakikistorya na sa ilaha. Do not believe them. So, mana abisan wala na post-convention karong October, dito na po ko Gilead Association, just to repute kining mga pagtulunan ng mga ingon ani.
Pero Pastor, tahan ako, based on my personal experience mo, Pastor, na okay na ako, low 6.5 days kung matus ko ba. On that moment, Pastor, abin ako tanang danggo lang. Pero based sa mga yung dumanap ko, nga tulak din ko someone, nga light kay siya, abin ako ganyan, imagination lang tanan. Anak ko nga, tay, asan niyo ko dalon, natulak niya ko sa scripture. Ana sa mga operahan ka na, pero ikaw ba lang na kaya mo'y bukira sa inyo. On that moment, wala niyo ka, pero ito na skills. May half days ko, matos ko. Pero, ma-retain o ma-remain sa akong mind niya, tanan kalipay. Tanan full of glory, kanan ka nang ma-imagine yun yung mga kalinaw tanan. At peace kayo po. Pero, nga na ako may hanggaman. Okay, dili man tagin ka ma-argue, anak, kay imo ha man ang experience. Personal man ang experience. Personal man ang... So, pero wala man siya naging pastor. Pero kung maingon ka na nga, nakaadto kang langit niya, gipabalik ka sa Ginoo dili, gipadala ka niya o ka ng puti nga manok. Wala ka na, kaya raman pagkipan. Bisa naman po ang papa, before my father died, akong papa napatay siya kanang na-diagnose mong siya sa iyahang sakit liver cirrhosis ang kini papa. Ingon ang doktor sa amo ang mag-stay na lang siya siguro sa amo ang experience mga 2 months taning. So kami nag-uulmi kay imong papa 2 months na lang. Niya nagsabot kami mga exam, sultian na to si papa dili. Ako maigsuhon, yun sila, di lang natusultihan. Ito dili, kani ka ng murag injustice para sa iyangan. Nag-suffer siya yung ananang na pain. Kung niya, mautanag ko sa iyang sakit, nung yung tagwala siya sakit. So, yun siya, ikaw na isulti. So, akong istorya si Papa. Then, ipahibalo na ako, ako na isulti sa doktor. Kung gingan pa, ato ang manang wali, pastor mo ito ang Papa. Di ba? Na, tamahadlo kung kamatayo. Okay. Na may gi-prepare na ang Ginoo sa ato. So wala gi shadow of fear or kabalaka sa kang papa. Then after sa among conversation natulugan siya. O niya pagmata nag tabuntag nag sulti po siya nagdamgo siya nga he was sa kalugar na quiet place. Dili na pelikula nga quiet place ha kasi sa it was a quiet place, a beautiful place. Yeah, gusto niya nga makaadtun siya. Gusto na po nga makaadtupod mo dito. Bago kayo nga lugar. Then few weeks after my papa died. Yeah. Wala na balik. So, experience to niya nga ipakita sa Ginoo sa iyaha ang iyahang kantuan. Ipahibalo niya sa mo para dili din mabalaka. Kami po doon ay comfort nga ang mga papa ni Dia. Siguro ba ito ang tuyo sa Ginoo, unlike to some other pastors nga nag-ingon nga na ay revelation ang Ginoo, doon ay revelation ang Ginoo sa ilaha. Mauna nga, murag idugangan ang Bible ba? Kumplito naman po ang Bible. Eh. Ngayon, doon na pa special revelation sa ilaha. So mauna din ha ang mali. Now, the warning. Then Pastor, dali na Pastor. Dali na Pastor. Kaya lisod, mangod kay kanimong lecture, may mga panahon nga todlo kung isa simbahan ba? Oo. Kaya karoon, lisod, karoon nga, bala ni mo, the Bible says, mata po ang tulubagon sa mga todlo, o ang tarasa niya todlaan. So, sure lang din ba? Gusto ko na sure. One time ago, sa among Bible doctrine, yung verse kay Pastor Long, ni pastor kami ng eschatology. Iwanin sa kasi mister mo. Dason, paano na ito i-consider na karon? Kami mga group mo, di ba, kining pre-tribulation, mid-tribulation, post-tribulation is, mauni ang sinigang nga sa panahon sang perilous time, mauni ang panahon nga ang kahanan na ito. So, question is this, para maayot itong pagdodlo ka. Anang may mga grupo nga nagatuo kanang labi na gid sa mid tribulation kaya ang ilang bersikulo the time will be shortened for the elect
Buti nga lang, nagkatuo sila nga, ang main tribulation is 3.5 years lang. Pero we will undergo some tribulation. Ang mga ilang pagtuo ha. And ang mga alliance, nagkatuo na ang magapadayon, maluwas. Post-tribulation. So buti nga lang, moagi gyud og tribulation pero bago nakakapagtuo sa nakakapagtuoing Manila siya kay kaluwasan. Pero ang mga Southern Baptist dili sila sa pre-tribulation kay siguro gyud sila ba. Paano na kami sa ideal ba so? Sa ako nang gikaingon kanina kini mga view. View. Oh, yeah, ang giling nato ba kay view man. Doon na ni siya yung mga biblical supports. Kung magtudlo ta karon og post-tribulation, doon na po na sa mga daghang mga versikulo na nag-support din ha. Sa mid-tribulation, doon na po na yung mga supports din ha. Dito sa pre-tribulation, doon na yung support din ha. Mauna nga, ang kita ng mga Southern Baptist, wala kita nagtudlo kung unsa nga view mo ha. Kay mahimot ang bias, dili ta bias. Ang ato ang himo, gipresentar na to ng tulo ka view. Pero ang ato ang doktrina, si Kristo mo balik. Pag doon ay doktrina nga si Kristo dili na mo balik, we are against to that. Pero Pastor, matutuwa lang personally, asa mga ganyan. Pastor, kasabat na Pastor, kasabat na Pastor, kasabat na. Sige, sige, Pastor. Pastor, kung nandiyan, Daniel chapter 12 verse 1. Sige, sige. Ikaw, pre-trib kita ba? Matiyan. Matiyan, ang anghel, ipadayon pag-ingon. Onya ni adtong panahuna, putungha si Miguel. Ang gamhanang prinsipi nga maoy tig panalipod sa imong katawan, sa ipanalipod sa imong katawan. Sino katawan sa Dios? O Israel, pro kita, apil punta. Onya may abot ang usa ka panahon nga ang panahon ha, nga hilabihan kalisod. Ano tong hilabihan kalisod nga panahon? Tribulation. Okay ha. Pamati pagin. Nasukad, masukad, wala pagayon, mahitabo, apan ang tanan, ang word nga tanan, pamati, sa imong katauhan na ang ngalan gilista sa basahon sa Dios maluwas ikan niin. Maluwas. Maluwas. Ating bro, kay, sa, oh, pastor, isadihan mo yan. Ang Great Revelation, sininyagi, istriyadre. Okay, sulat rin ang Great Revolution na sukad nga kalison, maabot. Pero atong nagsalig sa Dios maluwas gikan ini. Oh, isa dihin nyo. Salamat kayo. Oh, isa dihin ko sa inyo, isa dihin na. Oh, patay yun na. Ang ginoonagod, wala na siya nagtudlo sa mga kanang unsa nga mga view kay o gitudlo na na niya tanan giklaro na gyud niya na tanan di ma-anticipate nimo ano sa siya mobalik para nga every time ba every moment maguna-o na ta mobalik si Ginoong Hesukristo. Ako lang niya sandigan ko ba nga mga word basta lang gyud nga ang makatawag sa it could be pre-tribulation, it could be mid-tribulation, it could be post, basta si Kristo mobalik mag-andam lang gyud ta. Amen. Ibigta makadiktate sa isa ka simbahan nga muna ang yun na ton. So sabi mo man tanag ano na? Sabi mo man ang tanag paiba. Eh ang aton niya nagapaabot kita nga si Jesus mapalik mo. Sa so, muna nga aton nga ginapaabot iya. Until now, halit sa ito ginapaabot na until now. Bisan din anak pastor, ma-pre-trib, ma-mid-trib, ma-post-trib, maganda malik siya. So, karon ka ng sobrang sa oras. Okay. Alas misyon. Okay. Ganyan na pumunta na mga. Nasa sa Mark 13, pastor. Mark 13:32. Ano siya? However, ang second coming niya, however, no one knows the day or hour when these things will happen. Not even the angels in heaven or the Son himself. Ang question ng mo niya, if Jesus is God and God is all known, why? Nga itong wala sa kabalo, even his coming. Okay. That's the question. Heaven is coming, and even the Son himself.
only the Father. Mahibalo ana to nga si Jesus Christ para ni theology na niya kada. Christology na niya, Christology. Salamat kid sa pamangkot kan bago nato kapuson naruhon sa nato na kay lisod kayo mabiya nato na pamangkot nga dako ang Christian mark. Si Jesus Christ do na sa duha ka nature, ang iyang deity ug ang iyang humanity. Ang iyang deity, ang iyang pagka Dios, equal siya sa katong Amahan, Anak, Espiritu, equal sila karang sa iyang pagka Dios, deity. Sa iyang humanity, parehas po siya sa ato, 100% Dios siya, 100% siya tao. So he is talking about his humanity. Ang iyang pagkatao, ang iyang pagkatauhan ng wagid siya na ibaluan, kay parehas siya sa ato, 100% siya nga tao. Pero wala, kung imahang pangutan-on ko nimo sa iyahang pagka-Diyos, wala magid siya kahibalo. Of course, kahibalo siya. Kahibalo siya sa pihak nga side sa iyahang nature, sa iyahang pagka-Diyos. He is all-knowing God. No? Nahibalo siya. Nahibalo siya kaniad to karun, bisan pa sa umaabot. Tungod kay siya ang Diyos. Unang nagatuota sa Trinity, Amahan, Anak, o Espiritu. Nagtuopunta nga si Kristo, Dios, nagtuopunta nga si Kristo, tao. Sa iyahang pagkatauhanon, wala siya kahibalo. Matong naingon siya na ang Dios lang. Sa ato pa, kay Dios man siya, ako na po nahibalo ko. Ang Dios lang, kay Dios man ko, ako nahibalo ko. Pero pag iyon niya, ang anak sa tao, di ba? Ang anak sa tao, it refers to his humanity. Okay? Pastor, naman kami yung talagkaya. Saan na lang? Saan na lang? About the dreams, kaya mga kaupo dito ang mga pastor sa unang mubalik, kaya damguhan niya. Yeah? Oo, doon. Kaya mga siya pastor, planasa mo. Migo ko to. Uy, kami niya pastor, planasa niya. Anak, hindi kami sa seminary niya pastor, planasa niya. Hindi tali kalaban niya pastor, planasa. Kaya butan nga pastor niya pastor, planasa niya. Ang pangutan na nakon, diba yung say? Di locate gani na ako, nalimutan ako na sa act ba nga, young men will dream, Dream. A good leader must have a vision. So, ang sabay mga panglataw, kung ikaw ang pastor din ni, doon na kay vision, kada ang vision gikan sa Ginoo. Ang imahang vision din na, siguro, ang pastor din, ang iyong vision na daghan ng mga kalag na maluwas. Makatukod siya o dako, kasi ba'n mo na gano'n? Pastor, hindi sa lago, ikwan niya ang iyong damgo, ibutan niya sa puntunga karon. Sala. Bisang sa strategic plan, I should. Pero kanang klaro ko na to, ang damguha, basi ko. So, sa pagtapos, ako lang i-dritso-dritso na lang yun para matapos na yun siya. Kasi pabalikon man ko niya. Mauni ang mga timailhan sa pagbalik sa Ginoo, abundance of deception, daghan tayong mga pagpanglimbong. Doon ay mga warning. Doon ay mga wonders, mga katilingalang ng mga butang. Ang wisdom nagakataas kung nakita nimo karon grabe ang kaalam sa tao. So, bisan mga bata ron makahimo na og mga bagong mga inventions. Ang ato ang technology, kaning mga gadgets sa una mag-meeting mga missionary diha sa Mount Carmel. Missionary ra gyud ang kita na ko magdala og laptop. Wala pa gyud koy nakita nagdala og telepono nga mobile phone. Sa una pag-ring sa telephone sa una, mangurog pa na ako ang kamot kay
mutubag lagi ko, excited ko mutubag, pero nahadlok ko kung mutubag ko. Pero karon mga bata, karon grabe, kung ano eh, wala na. Bisang nananggiti, nagdala ng cellphone. Bago mo abis, magkuano sa selfie. My day. So, wisdom. So, the sequence of devastation. Ato na ni nga, the darkness. So, destruction. Karon kita naman din nato ni sa palibot. Then, ang ikatulo, the appearance of the deity, ang pagpadayag sa Diyos. The recognition, ma-recognize nato si Jesus, the demonstration, the restoration, the conclusion. So, dagan kayong salamat, Pastor. So, mayong utok, mayong utak natin talaga.